Lahi-ilahi ang opinyon sa pipila ka mga dabuan niyo kung ang pag-aresto kang Senadora Rodante Marcoleta ug Mike Defensor usa ka pagpang-ipit sa administrasyon. Sa pakikinabi sa DXDC Armandavo kang Charlene Tambiole, 47 anyos nga taga-Buhangin, iyang gibutiyag nga posible nga adunay basihan ang pagdakop kang Marcoleta og Defensor ug dili kini angay dayon isipon nga pagpang-ipit. Dili gyud patawag og pangpaipit na kuan. Mauro gyud na iyang makuan nga siguro nakita sa ilahang nga kuan gyud sila dapat rapud nga dakpon sila. Pero dili ingon sa giipit sila nga kuan tungod ng pagkuan ni Inday Sara. Apan alang nila Bobby Polikit 68 anyos ug alias Nene 63 anyos. Nagtuo sila nga adunay politikal nga motibo ang maong pagdakop ug kini kabahin sa giingong lakang batok sa kampo ni Sara Duterte. Kung pag-ipit yun, ilag yung kuha ang balik kay ang ilag murag na sila yung mga tumong anak kung pamagi anak. Ano yun? Kay baluan nga gidakop sa Sandigan Bayan si Marcoleta og Defensor karong adlaw Hulyo 6, 2026 tungod sa kasong plunder nga may kalabutan sa giingong kapakyasan ni Marcoleta sa pagdeklara sa 75 million pesos nga campaign donations nga iyang nadawat gikan sa tulo ka kaubanan. Nasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Will Duran Tatak RMN.